Nadi ko na nabi nga taga Luna Extension. Parinti na to diha, ilaha lagi paabot no mo nang akong i-anunsyo din ang ilahang dakong pagpasalamat ngadto kang Governor Dudu Cagas sa pagpasiminto ni anang kalsada diha sa may Purok Carabao Manga Drive sa Luna Extension at bang sa kining Santo Niño Chapel sa Zone 3 nga sakop na din no. Gipasiminto manggod ni Governor Dudu Cagas. Makita ninyo din nga gisugda na. Congratulations sa inyo din o atong ipalanog sa kahanginan ang inyong pagpasalamat ngadto sa administrasyon ni Governor Dudu Cagas sa paghatag og katumanan sa inyong mga damgo nga masiminto na ng inyong dalan diha. Okay? And of course mga bay, dinausab sa Cagas Village diha laos sa Latasa Village, Abante Village. Ipasiminto po na din sa administrasyong Cagas. Priority daw na next year. Sulbad ang problema sa Lapok, no? Ako dahil timbayaon si Doktora Pamela Masungsong. Good morning, Doc Pam. Og diha sa iyahang clinic sa may Fresh Scrum. Clinic ni Doc Pam Pamela Masungsong.